What's up mga kawabol? Kayilo pa ninyo do. Kanang itik. Atong tripping rong adlaw, liputon tanis loyo, lipaton taning tag-iya. Saan ka malipot ba tuloy ka bangawngan? Kuyawa, una ari toyo. Kay nyuha man na kami nagtanong man na halak waan. Kuyawa mo daglubag, mura mga lubag liog. Ay gansa do, kay narang tag-iya din taon sa gilid naligo. Ako ara bagwaan na igo kaswalo pa na wingi ka diretso lagi. Yulit, so nilagay tira kay yulit. Kaya mo naglubag ko taga-tagaan lang tutoy-tutoy jugar. Kanawon taning lobby bigyan do ba makagaba. Una magini sumpa, ayaw ko kuha Kuha ang wan nalubag na. Tabag ni mga tinto mga wabulo asa ka ni padungo. Marakadto ni sila gapas-gapas siguro, gapas-gapas ni sila. Ayay, naana po yung nasayta na. Unsa kay nakita diri dapita. Tudlo pa magig tag-iyaw. Kuha na di, kuha na. Yay, naapire duha ka Dragon Ball nga nagbitayo. Ato ning kwaon, be. Ramichi ang rebound! Galing! Uy, sama ni kapalpal ba na? Ay kayo, di makuha lagi. Saon man ako eh. Ako be, naon ra na siya. Usahar nagkamot o, tanawa gani. Trupo, may calcium di makadaog. Be, ato ni hunatan be, tarungon tani kuha be, para madali na kayo na udto na, gutom na kayo, uhaw na kayo. Naraman tanay, duhaan rin nagkamot. Ay, kasi yun na, basic. Ito ni butang sa kilid, ato ni padapren, kaya basing makita ang tas tag-iya, napayusa o. Kani, isecure siya na ang kilid-kilid, kaya basing makita ang tas Okay tag-iya. na boss, clear. Way tagiya boss, natog pa, tanawagan ng balay, abli, way tao, hahaha. Ang aktuha, ato balik tas lungga dito, ato ni itipon nito kaning duha. Ayaw, sila pangaglubing nga dilahaw. Tinuod oy, gwapo o. Bandam na mo dag mga herminta do, kay initataod. Ihato na tong sumon mas barangay. Ini mahimo atong lamaw diri kung walay sagol, pangitaan dari paagi ni. Tara ay, naas pitakang mama ay, ato sa nikuhaan be. Yun, para bayad mas linding. Sa kay mapalit aning sa gatos no, isagol ni slamaw nga lubi Palitin no. na kasukar dos, ma-okay na rin lang. Day, papalita ko. Huwag nga gatas nga nais kay Flix gamay. Pila tanan, day? 132 tanan, street rumble. Og di hara, balik tas lungga. Ato na ni bahog dito imasa tanitanan. Nana na po ng masaw, sa tuon mo, mag-concrete na po ka. Og tarunga naghugas ng sundang lapu-lapu. Diya kay mo na itong itigbas ng lubi. Sige lang panugo, na itigbas ko na naman. Adara, ang duha kasi naligan. Gulaman. Sang gulaman, baka naman. Aber, ato na ni andamon, hugasan ta ni mga herminta. Dire kay ready na ni image, ibahog ni tanan, masaho na ni nato. Kanang simento do. Aw tinuod, uy, ato na ni andamon, uy, hugasan ta ni daan, bi para secure ba, limpyo po panagsa ba. Ano, nagdamo kag botilya, saan mo na yung botilya do? Hapak nis, gusto ka? O karon pasigahon ta natong kalimutaw dire. Din ang kaning botilya nga atong gigamitan, sinukod man na. Tinuod, oy, usa ka gulaman, usa ka litro. Paak. Liwat og ungo og sama ka bangis. Kung sa manay, mura naglumot ka green ba, noy? Be ato ni bukon ang lobe be. Ay, sana all, nakabuak og lobe. So kayo na siya pareha nang nag-ukay kag ukay-ukay ba. Kanang sanina, nga naman ka sanina. Okay na lapot-lapot na pwede na ni ibahog ni pwede na ni masahon. Tinuod, oy, mura nagminasaw, pilit na kayo, pwede na ipahid siguro, oy. Kuya way ulit naglugit mura magalugit og umang. Lugit na daan, oy, lugit na ginang bulang, wow, gayo, kana na ba nga lobe, gamitan na kutsara. Unya ka mga buka mo yung asam na ba? Way butang las daplin kay magamit na iniglaya to nahalingan pawas lamok ba. Yawa, mura nagsagang, oh, balik-balik lang ba? Tira mo dagsaw bata Ikaw oy. lobe, gisaw, ikaw gisaw. Ara na diha kay ato nahalingan kani o gahi ng gulaman pwede na siguro ni ransako noy. Humok payo. Kabayo. While waiting, nagantay paabot, chika-chika buta ginagmay. Damon tani island prima nga white, pero ato ni ablihandaan kay ato ni bahog i-mix tani unya. Ang pintal kagikan da. Aw sugoon tani usa ka wabol o gas bi para di mo gahi atong pintal ba inigbutang man na gi-mix na hanasa mo nag-mix Ilim kay mo tanan tarungan nagabli ka nang dako-dako pod. Aw kana murag okay na siguro na mahuho na siguro na tanan oy. Aw tinuod oy hanasa mo dag timplaw pintal o gimix na tanan no. Og diha gahi na tong gulaman og naabot na pa nitong gas nga gisugo do ka buok ni tanawon tani bi. Okay kayo. Sa gas ba nga ice man na. Gas na yun, agihimo lang sulid. Awagan ni. Po ng gas, hindi mix ano yun. Ato ni ko tawon be. Oha, timinga gahi na itong gulaman. Pwede na ni na to. Butangan tanik pattern para guwapa kay tanawon ba. Dagkuha pog bahay ka na pagka-pattern na oy kansi man ta. Okay ra na, di ilibit na baligya. Noon para mas mga wabol pod. Duay surang bulsa, wabol permente. Okay na to. Ay, kay palabidig pa guwapa kay basig. Dili na puro niya katugpa. Sige na do, i-mix na natanan do. Kanang graba, simento, og basto. O tinuod, oy pwede na po siguro naransako no. Kaya marag na-mix sa tanan ba. Kana, i-mix na daan kay ato na ransako nun niya. O sa guli gamay tubig niya ang kaning graba ay ho na po ni diha para ang ato ka tanaw
bawon ba na green gamay ba lumot-lumot ba. O karon pang pinali kaning Skyflix duha ato ni po ni sagol diri oh. Kini kasagol kayo kayon ba yun? Wala pwede na ram sakon siguro ni. Beautiful Sandy na kaya atong gulaman nga nabuhat ya. Unsa na po na yung gikuto gimix kay sagol na po na nimo di. Tanga na to gamay asin para lami-lami ba. Siblib sa sukar. Andamon taning baso nga maoy gidiskarija sa atong crush sa una. O tinuod oy kaning baso sa cup noodles may nakadag-bida diha. Ito ani pabugnaon ko sa kapiksil para hapon niya. Oh ha, kuya wa mo nagtakos so sinukod kay ba. Ana man na masakap noodle sakto kay nang bahig diha. Oh, sugo na pug buwang babaw, suga manumar ni mga wabuloy. Tinuod oy ana dyan na basta wabol oy dila ra kay labod ba kuya kay naghigop sa violet so sa kapanggana ginayaw. O sige na ato na ni tapuso ni bidyuhan ni kay murag laay na. Unsa man ay wala man tabuni kami tabuni ba tabuni sa TikTok ay may klaro na ta. Aw di ara, wabo lagi pero buko pandan.